Kung mga kanding wa jud manggawas kay nag-uwan man nagbaha nya ako na lang silang gihatagan og lawg na sus basta ang kanding kung mag-uwan dili gyud manggawas mahadlok man sila nay baha man mo na sila sa payag mga kaibigan naningaon sila sa ako ang lawg nga gihatag unyang ako ra bang lawg nga gihatag gamay ra bagid kayo ni kuwang kay ni nila na wa na hurot na gamay na lang gid kayo punan ko na pud ni karon nya mag-update isa ko sa ako ang gipahimong taytayan mga kaibigan nya ako pong hatagan og pang snack ang ako ang panday gipasiminto gid nako ang taytayan nga gihimo para sa kanding dinhi mi nagkuha og balas unya diha pod graba nya sige let's go tuon na to dito sa ako ang gipahimuan og taytayan ta mga kaibigan kay naay daghang mga sapa-sapa nga gagmay danglog kayo hinay lang gitag yun na kay uwan sige mag-uwan diri sa mo kagabi nya may gani karon kay niinit na niayo na ang panahon. Tara mga kaibigan. Hinay lang kita ini. Ato ang agianan. Kaya usaon man gud nga. Nagbaha man. Balhin tag agianan. Ari na punta dire. Pahuway-huway lang. Kay bugat ang simento, bugat ang graba. Saging dong init pa dong may nang kaunong init-init nagtanog yun ni mo kaya nagtanog lang ko kay kawanon ra ba niya. Kung magdag tubig. Ganito tamo ko tubig dito kay. Mao gani bitaw. Narang among himuon nga taytayan sa kanding. Magmasa na mi karon mga kaibigan. Kay may nang umuuwan humana kay amo ra na nga takuban og sin kay para og muuwan yang gabi dili na maunsa dili na siya maanod magkuha ta og tubig para imasa. Ano rami din magkuha para imasa. Hinay lang. Tanaw niya ani dito kang Eric. Naan itong Eric? Oh.
camera. Ay, nag-snack mi og saging. Kay mao man ni among kinaon sa bukid. Tundagan pa kog saging. Ano maligya kog saging karon ako na po'y namalit. Gitanuman oy, tanuman na nako. Pagpamuhin ako sa kanding, hurot. Hurot ay. Mga kaibigan, mag-snack ta ninyo. Among kinaon sa bukid, saging. May rasad oy kay ta na maging baho Yun in town. Ang gikan dito nga baha ngadto nganhi gyud paingon gikan dito sa tabok ba nya ngani paingon nya mun di na ko ganahan manguhag tangkong basta kanadagko ang baha layo kay nagigikanan ang nya paingon ni ngadto sa ipaagas ang tubig mga kaibigan kay parang muuga na paadtoon nga to sa kanal imong himo agdan Kay inigbutang na kog masa diha. Anod man kay nagsige magdagayday. tuod no Ay nako diri palot sa pikas. sige magdagayday dugay pa man ang makuhang dagayday Oo ay. Ano? nara paingon na nga rin sa kanal anong ingon anaon man na dong Pasuon ko dai. kay para nga Para mupit na purma di mo pilit sa flooring ilaw. ingon ana di ay Hmm. para ang purma nga dili mo pilit sa flooring sa ilawom Kay di sayo na ay. tangtang. mao di ay purpose ana nagsiminto na mi mga kaibigan paingunan ni maman nya ini kahuman nindot na kayo nga pag-agi sa kanding may na bisan pag naay daghang tubig
sa ilaw misag magbaha, mainas paglakaw-lakaw. Muna nga nakaplano jud ko ani gyudugay nagyud ko nagplano ani. Pero lagi kay ang budget man mo'y maagad. Ya. Kay kana yung mag sama karon o nga naay tubig, naay baha nga gamay. Asa sila mulabang ana? Di gyud mulabang. Mabaw ko og bira. Mabaw gyud ko og bira. Muna nakaplano ko nga og naa ako'y budget ako gining pa himuag latayan sa kanding. Mao na ni ron. Natuma na jud ang ako ang gipangandoy. Mimi! Dali! Go! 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 Sige na! Sige na, Mi. Mimi! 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 Sige na. Mimi! Sige! Kana gyud. Manglakaw gani mo. Ug sayo, muulig yun ini kahapon. Ha? So, Muulig yun ini kahapon ha. O, nanimaho. Naman, basa? Basa, mi? Bago pa man ang gimasahan. Aron di mo magkalisod og. Oh, sige, sige, go. Go. Kanang iyahang kuandong. Ah. Saon ang ubang kanding muuli na paingon unya ang uban o naningaon pa nig maayos mga tangkong di pagyud muuli kay sayo pa magron mga kaibigan alas 4 alas 4:30 pa man sayo pa kaayo nya muuli ni sila kay alas 5 sige pagig paningaon ang uban po do taman busog na Mimi busog na ni silang uban Ta, busog na. Mimi, busog na. Di na dahil siya mukaon. Sa sunod gani, kung busog na, magwat-wat na las kauban, no? Magwat-wat na las kauban. Nya mulubog, no? Ikaw pod, busog na pod. Wat-wat na lang mo kay ang iyong mga kauban, nagsikipag paningaon. Kaon pa silang maayo. Nya kamo busog na. Very good. Very good kay busog na. Naay mga iro.